everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Eskwadro! Secret Paradise! Pabutay ko diha sa imong nahimutangan, Alia. Paingon ko diha, aron kuhaon ka! Oh. Hello, Laika? Major, niya si Ma'am Aliyah sa musuleo sa iyang amahan ng general. Ah, bayan. Tingali bayag ba? Pagkabantay nga may kitawgan ka, ha? Laika? Nagdistansya ko niya, Major. Very good. Kanindot mo yung tingog. Paingon ko niya, ha? Magkita lang unya ta niya. Laika, okay? Uga, good luck. Good luck alang sa kalampusan sa imong misyon. Bay, Miss El. Murag, wa man na nakaila na to din eh. O lagi ba, Sarge? Kadali bang nausab? Basta lagi na feeding program lagi. Ba, Sarge? Busog rong kaila na itong mga tambay, bay. Dili sa siras. Pero, mausad lagi. Na-miss siya na. Wa makaila na to. Pasag nila na sila. Ang importante nga dili kita mausab nga to nila. Kung dili, sila mo ikalit nga mausab nga rin na to. Di na may tabo nga kita mo yung mausap nga to nila, bay. Sige na. Tara ba, Sarge? Pasagda na to sila. Ikulbaan man ko ba, Sarge? Nah, parehas na, bay, Miss El. Kalit mo lang ni. Ambot, ano ka ni, bay? Tuwa kang aliya nga akong kabalaka. Kinuugo taon, bay. Abot lang ka ini. Nganong, lain man kayong kakulba nga akong gibati. Kumusta ka, Alia? Major Gaspar, ikaw? Kinuko, mabuto yung taon ka na, Major. O ba na ko? Tanangat to sa kong sakinan. Pagdali! What's... Sige na, ma'am. Sundan na lang ang Major sa iyang gusto, aron. Huwag na utang mahitabo ni mo. Laika, unsay buti pasabot ini. Nganong ingon na ni anak kakalmang imo reaksyon, ha? Kinahan lang itugyan ta ka. Sa nagsugo na ko, ma'am. Pasensya na gid kaayo. Trabaho lang, ma'am. Traidor ka! Misalig minimo! Pero hanig ka di sa impyerno ni ining tawhana, Laika! Ingon ni Ana ang kinabuhi. Wither-wither lang, Miss Alia. Kung asa pabor ang hangin, kinahanglan nga. Mupasignonot aron makasanggap kag preskong hangin ug daghang grasya. Magbayad ka inigibuhat ni mo, Laika! Gusto na ni Ana. Dali na, Miss Alia. Uban ako, gato sa kong sakinan. Dali! Dili! Buhay iko, Major Gaspar! Buhay iko! Tabang mo! Tabang! Hinom, Alia! Hinom! Tabang! Magbayad ka ni Iris Eskwadro! Paninglan ka yun yan ni gibuhat mo karon ka na ako, Major Gaspar! Wa ko mahadlok ang eskwadro nga imong gipanghambog. Gani, gihagit ko siya. BSI, bangag sa ilong. Laika, Major Gaspar? abli ang pultahan sa kong SUV. Kay ipahimutang na ko sa suot kini si Alia. Dili! Buhay iko! Suot, Alia, suot! Dili ko, Major! Dili ko! Oh, dili de ka, ha? Bastos! Suot! Ginapos ka diha sa backseat ug binaatan ng baba, Alia.
Maya, kanino sa kong gibating sa puputi ka kaniha. Maong ako pa nimo. Mas may pagmagpakahilom ka na lang. Major Gaspar, asa tayo mo siya dad, sir? Asa, sir? Mayanan na kong dapit alang kang aliyalay ka. Sa akong paraiso, pagtuk siya dito tague samtang maghilak og pinangita niya ang bangag sa ilong nga misail. Unya ako, asa man unya di ko ani. Nahuman na ba yung imong gipabuhat nako, sir? Relax. Ako unya lagi ang pahala ni mo, Laika. Malipay ka lagi unya sa akong ipirmyo ni mo. Bugti sa kalampusan sa imong misyon. Malipay ka, Laika. Kanada. Salamat kay daan, boss. Ginoo ko. Ginoo ko, asa gid ka di karon sila si Alia o si Laika. Bay, Misael. Di na ginimayo. Dautang tiliman una kini, bay. Pa Charles, dili gina ako mapasaylo ang akong kaugalingon kung simba ko doon ay may tabong dautan ni Alia. Uban sa mong anak nga nasa iyang sabakan. Bay, Misael. Kumusta ang maanyag na kong dinakpan, Ringo? May pakahimutang sa kwarto nga gipalimpyuhan mo ni aning mansyo. Nagamit ang boss Major. Wala ba mo reklamo si Laika? Nga gipatiman ko kang Alia. O arman sa boss? Mayo hinuon. Mapuslano na di Mapuslano na di gihapos Laika nga akong gida din sa rest house. Lami ar sa bayan ang pusda. Mamors ba? Sinaw tuhod. Nindot pa yung tingog. Bakaila. Ganahan ka. Ala, panguyabi. Aron ka makatilaw og karni sa tao, Ringo. Biis ay bangag sa ilong. Suwaya na ka boss. Basti ba na magaskod ba? Ala, kumbati. Nindot og tingog na. Gihatag ko nimo ang pagtugot basta magkisinabot lang mo. Magkasinabot lang. Stan ko boss. May mulit ar bayada da. Muna kinahara ko. Oh, uy. Ay, boss Major. Pasil pa no. Nainawag. Ang cellphone kini ni Alia. Nanawag na sa bugpanik ang bangag sa ilong Eskwadro. Hello. Kumusta, Misael? Ang maisog kunuhay ng Eskwadro. Pwe! Giluod lang ang bangag sa kong ilong. Sakto giday ko sa akong gituan. May nahitabo giday dili maayos sa lakaw nilang Alia ug Laika. Misael, chikmit ka na. Ayaw og paniguro, Major. Kay samtang buhi pa ko. Padayon gihapon ang atong duwa nga ang pustada mao ang kinabuhi ug kamatayon. Ayaw pagpakaroon ingnon, Misael. Nasayod ko nga si Alia. Mauna ang kinakusgan kong alas aron makuha ko ikaw. Ang kuna na lang, karong niya na sa akong kamot, ang pinalangga mong si Alia. Wala, murag ka nagbayot, murag bading nihuyang ka na. Wa ka na iikong kusog, og labaw sa tanan. Karong nahug na sa akong kamot si Alia. Andam ni mong isugal lakip ang katapusan mong braha nga mao ang imong kinabuhi. Nasayop ka. Tungod kay giyahan ako sa Diyos aron maluwas si Alia nga nagsabak karon sa among anak. Uy! W-O-W! Wow! Pidhan di ay ning imong Alia, Misael. Mauday nga sa tanaw ko. Baya, pagkalabo. Pagkalabo na bangyod. Palihog lang. Ayaw gipasipan ni si Alia. Kay oras gani imo ka ng buhaton. Bisan ang imong kalagpak yun ko sa makadaghan. Bangag sa ilong! Misael, sa tanang bugo nga akong nailhan, ikaw ang pinaka-bright. Yan liko bisag unsa. Mapan ayaw lagi pasipan ni si Alia. Ug ang umaabot na mong anak nga iyang gisabak. Salamat kay gipahibaw ko nimong mabdos day kinis Alia. Kay sultihan talang ka.
Mutukar yun ang akong gana sa usa ka babae nga mabdos. Ayaw yung pagpakasayop, Major Luisito Gaspar. Wes, tan-aw talang unya. Gusto lang pud kong mutilaw sa imong agi, Misael. Bahala na ingnon kong hugawan. Nga manghuong sa bahawan sa uban. Lami man, Magkita ibahog ta. ko pumangani. Magkita ta. Tapuso na nato kinawaya. Ilusad ang katapusan ng panag-inkwentro. May tabo gyud lagi unya ka na. Paabot lang. Pero sa pagkakaroon, tilawan ko una ang pinakalami ni mong putahi. Nga karon ni asa akong mga kamot. Ang pagkababay ni Aliyah. Misay, bangag sa ilong! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.